Kaniadtong Agosto 16, 2026, mainitong gidawat sa dakbayan sa Baywan si Department of Environment and Natural Resources kon DNR Secretary Attorney Juan Miguel Mitch T. Cuna ug ang iyang grupo alang sa site visit sa Baywan Water District kun Bawad o sa Baywan City Waste Management and Ecology Center. Unang giadto sa kalihukan ang Bawad Refilling Station, usa ka proyekto sa DNR Water Resources Management Office alang sa mga water districts sa Pilipinas nga nagtumong sa pagpalambo sa luwas, kasaligan ug malungtarong supply sa tubig subay sa Sustainable Development Goal 6 o Clean Water and Sanitation. Gisusi usab ni Secretary Cuna ang mga pasilidad ug operasyon sa Baywan City Waste Management and Ecology Center, ilabin na ang mga paningkamot sa dakbayan alang sa responsableng pagdumala sa basura ug pagpanalipod sa kinaiyahan. Personal nga giabi-abi ni City Mayor John Jack T. Raymond Jr., si Secretary Cuna, uban ang mga opisyal sa dakbayan, mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod, mga kawani sa LGU ug ang mga kawani sa Bawad nga gipanguluhan ni General Manager Alma L. Abrasaldo. Ang maong pagbisita nagpakita usab sa pag-ila sa mga paningkamot sa dakbayan sa Baywan sa maayong pagdumala sa mga programa ug balaod pang kalikupan, padulong sa mas luwas, mas limpyo ug mas malungtarong komunidad. Gikan sa City Environment and Natural Resources Office, kini si Cyrene Tasa, ang inyong LGU News Correspondent. Ibayaw Baywan, kita ang Baywan.